simrang hilin eh. Mura na po may namisbayan nila dito ang area. Saging. Nakabitbit na mga juga gigibag. Kaya hagsa magbitbit pa. Puti. Grabe na jowa man din eh. Lasay. Ano ba yung may Polo Hills? Dito na kami sa bahay ni Adjoy. O din eh. Nado. Ano yung mga motor? Ano yung mga motor? Walang nabunga man. Bay nila Adjoy, mo nila Adjoy. Nalilihang sakjanan. Yung mga motor. Tiyaw. Kitawag ka, kasi kitawag. Wala dyan, Beng! Yung naging kansada. Bili doon, may binili-minahan lang. Bili ng... Dito, may mga mayaman din dito. Oh. May mga mayaman din. Wala lagi, man kami dire. May giingan nga. Ugnay mo ingan nga. Sinong na muklaim ba? Di man magsaba. Kanang na hindi pa tirang engineer kasi engineer may madaot. Huwag tangkong bagtaas rabbit ni Dodo. Asa ra tong dira sa pano? Dire. Dire ayang dira. Habang talong. Pangatlan sa mga nag-short mo. Huy na yan ba'y mais? Wala naligo ni mais. Wala man na si kaso nga doy. Kajoy na. Nilampasan ni nila ara kay ting-uwan man mo nang nakuan nang kuan na sab kanang may naltag-as. Binukula ba pamalis ato di ay? Lagi murag bro probinsya di ba? O nang makahuna-huna pa. Timoy na. Dahil ito pangatlan lagi mo. Wa may nagalaga. Huwag nagbubo. Way nagbubo. Wala pang ipo na mitaw. Ito. Wa na gahon na ng mga ahon na nang gi Guwang na. Guwang na mga pang-uod. Adoy, wala gad mabubo. Lagi. Di asa mo pa pamubo. Nato ilang bay. Oo na ni tingog. Natubig. Idang ipam. Wala do kilo. Ano ko na. Nang gikuha yan nga. Ano kasi uod yan. Wala nagkuha dito gamay lang. Naagnes ang mga sitaw. So wa naman kakuan kay muli ay naman lagi. So wa na ni sa tamnig sitaw na. Ipog lusubino kana boy mais. O lagi. Dira nang gurahan na na. Oo, nagpapayad pa sila. Pasul lang ado. Hello, ni mais ang panghuaon. Wa dabong pa man. Sayang na nga nito dabong pang mais. Daghalig, mahalbis pa. Yung mga taong dito, mga kagmay. Tuwaan haagis babuwer na adihay. Manguha may kuhulog tangkong. Hay kuhol. Mamay kuhul ka anong. Dari tubig yan. Ang kanang nasa tubig yan. Ang wawi
Na ipabuerdi ha. Sus, dito paluma-luma. Muna sa di umato, may ija musuong. Dito da hinay-hinay kay magpasalambre. Hala, Oo, nakakuhag ko. di pa dabong pa. Ano? Payunod. Diay ka na. Payunod ang ipisi. Kuha mo sa nganin eh. Ano na? Saluyot. Saluyot. Lami naman. Dia pa dai dia. Napa di jang puno ag bulanghoy di iPod. Ay bagong sinihaw. Ada kamunggay. Napay ka mong guy. Ano sila mga Saya mas tanong ni kuya, oy. Wala Bitaw. lang kinasikaso. Kaya si Ado man to gibilin, nga na, batay man sa kay simpor. Ug budugay sa gimuli, mabalik ni sa uno. Ha? Ug dugay di makauli, mabalik sa uno. Balik na po. Oo. Nga luto, mas init po. Wala pangatlan sa nasariya ron. Katubi tao. Chuta, doon na lagi motor day. Oh, na may karsada niya. Tagos dito sa buso-buso, ngadto na. Ilareke. Oo. Oh, dito magagis lasal dito sa dito. Ricky bang anak nung aning Fredo? Dili, Ricky nga. Anak pagmangkong Paul. Oh, anhing. Ani pa ito namin ta? Ito, mabagay mo barang tuwad. Na dito, na ako nakuhang. So, na, Nanokoy ko ng Arlen ko no. so, nga, alam mo, gamay ra lagi pod. Saan? Talbos ba? Kay daghan ang muha. Nga to lagi. Yan, kay labi na wala sa joy magpuan diri. Daghan na nakatuod. Lagi na adi ha, munusot ka nga to dito. Oh. Katunay lang gam na adi tangkungan. Wala kong tangkong dudok, kaya nakakita na magbuti. Kahawad mo bibig sa redor. Bawa ka hagnabay tubig. Hala, ang mga bata ka na itong Ria. Mama straight ko eh. Mangilak man ka to. Katunay sulpon. Oh, may udlot pas bulanghoy oh. Gibalik. Asa ba kami ta? Gibalik ja maning lami ra ba nang nakataan na magbulang hoy nga. Sinunuban? Dinataan. Oh, si Bernard. Na? Bana Bicol. Ah, Bicolano. Palit man ganito sa kanay may bansa may magtindag dahon ng bulanghoy, palit si Ja. Yung gwapa na si Mulikod. Gamay ra, dapat dag. Na, bulang ko si Mulikod. Mura ni. Gamay ra. Gamay ra kinahanglan daghan. Nga kay gimawer man gunis kuan homeowners mo nang upaw. Kani mga kaning ni Gabi. nga na oh. Gimawer mo nang nangawa nag mga bulanghoy. Gilimpyuhan man eh, gipapalimpyo. Yung sa iyong piling, natas puti. Watot lasang. Kasi yung piling, kayo mo rin gusto nga mga naglasang na. Ay, ikaw may gustong pumunta rito. Nakikita dito ako nga. Nga, lagi mo. Kaya araw makahibaw po mo sitwasyon. Mo lagi, sa iyong piling, nakita niyo mo kung sa itong lasa. Ayaw kong talong. Oo nga, sa talong si Azoy o si Ria. Usog ka mo. Araw makakita po sitwasyon. Oo, tanawa, daghang kamong kayo. Nanglajog na. Hindi kamuti no. Ang dala ko doon noon. Talbos kamuti. Yung pumunta ko dito. Daghan pa man to. Kaya tinanaman to nga, Joy. Yung salada. Da. Ay, kuwan yun. Mga gabi. Mura mo rin putag natas kuan. Mahayag. Nalagi. Kaya na agbukid. Pero lamay May pangpang. Mo nang dire. Mo nang kapusan may mga to ilariya. Kaya pamasahe tricycle 80. Bitaw na, lado ka, Jo. Ora, pero mahal ang pamasahe. Bitaw. Kanang pugyo dito sa anak kan dito mga gagaw dito. Gusto ko nga to ora man taag pamasahe lang may mahal. Bitaw, doras ko gyud ko na bitaw, pero og sa ato pa ning bulo pwede atong baklasan mahayag kalingganay. Mura ko siguro. Lahi na no. Uy lagi. Mo nang di ko. Ingon man kuno mahayag to kalingganay ra ng kanang antipulo. Mura. Diba kanang gabi mo na ganang kuan? Laing. Kanang gataan? Oh, laing. Kana siya. Kita man tinanong. Wala ning turok raman dadto nay daghan manas lang Anji manguha. Hilig ni Anji na ijarang paisan ba ang gataan? Oh, Imo may isa sa lula. Ay paksiw lami. Kuan. Ipaksi una o ilapod ang man dutok suka. Mo na idang pa ng lula. Ito ba? Lidang tatay. Oh, lami. ilo talbos tay.
Anong kuno? Talbos lang? Ilog. Ha? Ilog. Dati Kanang di dadto sa unahan. Wala tubig lang na ning ano, ug mukha na si Jaog, mulo na pug sige guwan. Tambok namin ta kay mga bay sa babaw. Yung mas Hindi ko kay hugaw. lagi tambok kay mga bay sa babaw. Alin? Dana may malibang sila roy. Tae. Wa may tae din ha. Di man wa may makasod dire kay ba kan man. Maka sila naman subdivision ba ni. Private ba ni nga duta. Way makasod bawal na. Kita nakasunod naman ta dani ginaman sila gabantay. Ang tunga di ha. Ilang tayo masangit nas bato. Ha? O malibang sana, hindi mahulog na rin kung masangit nas bato. Kabatuhan din. Oh, bato na din ha, dagdag bato. Sa una limpyo ka adyo daghan na magkamo. Hindi ibag sa Antipolo ng syudad. Oo. Buot. Bitaw. lang kita. Ano? Tao ng balanghoy. Gamay raman. Kamay lang. Sunod na, mabalik pa tadaling na lang sa adyoy mo abot kay magpadatag, mag-tracking magluto sila. Ajoy. Ha? Sila na ba yung munting lupa? Hindi na mo tumilo pa sa lupa. Masahe lagi. Diba? Ano na job itong pamasahe di ay? Yung agpamasay mahal man. Sabi ko sa iyo yung 1K namin ni Angie, balikan yun. Ayun o, may awang pamitaw. Lami lagi si Inta Isuroy. Ang problema ning mahal. Ha? Awam to ha? Unsa man? Anong awon? Nasa awon. Din na siya? Kasaman? Ipanghaplas. Hapla ipanghampil Kasaman? sa buros. May tawag na ng kuana. Kari dia. May giring-giring. Mamanit tabag panuto kapit ng mga anak. Na rin ang sagbot dali. Kasagsaga na maliit na to. Grabe, ilang purnas man, way gipili na pay biyabas o wa may bunga. Maglaw-ilaw ipod mo nang Ito mala. Mais? Sakto sunod bayis nita magsugba na. niwang siya wa malagay lagi. Wala, pamunit. Kaya ito antong munting lupa, wa man kay... Baka na pala unod. Ano na unod? Kabuti? Konti pang lupa. Di naman di mangunod kayo. Ano man? Di na mangunod kay sige panguha. Wala. Kulit, Bisayas kulitis. Ano puskos? Ano pag kuan igagaw sa luyot. Basin di nandiyan na ma... Wala ito sa gito na ako ba yung puno na panguhan din kuan. Asa? Doon sa bandila ito farming sa una. Ta dito tungaan na lang to ninyo kan gamay ra pod lagi Hani man to? Nay, talbos. Ano mo kani katubos? Diri. hindi mo sa kay chat man kami ha. Alas 10 sa initan ning uli kay grabe mo ra kag malipo sa init. Nag-import ka dito ka. Doon na. Ipot si Dito Janga. nanguha po ko dito kalata na magoy manguha pod kay pagkaon nila sa kuan. Ilang kambing. Ano kung buwag ipin dar ay ayo. Ipil. Pakaw sa rapid. Nay, daghan da dabong da. Dabong. Ayun o, dabong. Ingana. Ayun, dito ang dabong to ha. Mo ingana mo kan magrapit na ingana na. Kana. Ha, arang katula. Tora to ha. Katutos labong kay Tora. Ano po na? Ana day kay rabbit. Kasi sa unoon sa may ano yung alaga. Ikaw yang na pa? Oo, diba? Rabbit ni Alvin. May ano na? Ay na nagdesisyon nga di na ako nung balik kay kahoy din sa Valencia edad on dito sa puti kay magkamalik. Eh. Ambot kay